sa mga tiguwa nga hapit na. Mula inan hapit at tahok mis Ginoo. Hi guys, sumanamig pamahon ni mama guys. Jakaron guys, ang kuluran nagijahang buhok. Nagpahot naman na siya na nagsugda na ni Jack kulor-kulor. Nagijahang kuhan buhok. Magpatina ko para magwapa. Amo sa nangitaran ni nga mo ang kamera dari. Kuluran guys, kero magwapa. Nagijahang buhok na. Ana. Putik na. Hindi naman yung gipautan. Sa color na ni ma? Chestnut? Oh, chestnut. Chestnut brown. Tapos akong butang ang gamay ng black. Para mag-black-black. Mag-black-black. Dili kaayo. Kay kadugan na kung kuan man kanang murabag kanang mag-yellow. Mag-yellow? Yellow. Nag-itong tanan dito ka. Di, gunahan sa itong. Saan ka to kung kuan sa una kanang suki sa lungsod bayot? Lindot din ko no ang kuan kanang Chestnut? Chestnut tapos butangan ako ng black gamay. Hindi ko kuno kaganahan og black na gamay so chestnut tanan mo tanan. Chestnut tanan. Ato man ko magpaot niya ang magpakuan sa una kay magbayad naman ko og dala sa alot si pinta. May nagkita rin magtinatina kay tipid sa bayad ba? Pautan rin niya guys. Kami na magkulo. Pero makatipid ba? Okay naman po mawa ng color na. Isa gabuan. Okay. Pinbulan. Nalira ka adyo kuluran ng buhok ni mama kaya raramang kanipis. Bibiluwi tayo. Nanin tagang buhok kaya way alimuot. Ang galit. Hindi madunjun mo sugot ang buhok. Hindi ko siguro. Saka nga nagminjo mi, wag ko pasuwig mo buhok, pinataas kanunay. Kaya di siya ganahan, maitat ng galing paputdan. Sa una, giputdan, siya rin kaputod-putod-putod. Di siya may magbuto ka sa katasa. Hindi ko angay ko na mububuhok. Palagi ko pasuwig mo buhok. Ikaw? Wow, pasuwig. Sa una sa daga pa ko agang buhok taman abaga lagpas na ning abaga ngani mga tinakas na jud karon nang naminjo na hindi man siya ganahan gusto man jud niya pinataas hindi mga laki nga ganahag mga tagas og buhok hindi man lali makatiman og taas og buhok isa kasi sabod ang kukulang na gasto sa shampoo kada adlaw. Conditioner sad usa lang. Akong conditioner kay tag-upat na ko gamit ko. Hanggang conditioner isa ka adlaw, isa ka sachet. Mao gani itaas mo ko. Diyan masigog tanga-tangaon. Sa siguro. Hindi na magiuban na ba ko. Mao na kay mo puson gikan kang maligo. Salang-alang kay sabud man ito na. Tinari na maubukusan makauban o basa? Oo, kay mo sinilanay pa sa una kay mubuto ko no. Kasi mabuto. Mubuto ko no atong kuan buhok kay init ko no. Bukos man nga basa. Mo lang dali ha. Oo, kay ubanon oo. Di gani maayo matulog kang basa buhok. Si nanay lagi kay tag sa 5 puti sa iyang buhok. Na diha kay di man kuan dipindi man tingali na kay akong papa nag-48 ka ang edad wa na puti na buhok. Katay lang, nga po yung mga puti na. Atong pag uli na des buwan, January, hamatong gipang tinay lang buhok. Yung gipang kulurag itin buhok nila. Lain magug kayo nga itong imong buhok, kanang itong imong ikolor kay kanang naay puti imong buhok. Ito mag-ilaw. Nang ipakulong ng mga manang. Mubitaw to sila manang sa may wala, ninguwan na pod. Sa ng langit.
ay nagka Ano? 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes. dapat siya. Dahil sa una nga, nagpabuntag na na, babae. Ha? Nagpabuntag na babae. Nakabuntag na. Oo, Galawan? Oo, anak ko ligo. Siyudad pa ko. Di madagat taganit. Di man. Mo magani na nga, mukulor ko sa lain nga color mo. Murag, kuan ko allergy ko. Pero, kuan, virgin kili. Sanay lang ko. Kasi nga dani, Virgin. Virgin. Oo. Iba, gaya ka mga tina, lain nag mga ngalan, lain nag mga Daga na may mga tinaron linlayngan. Oo. Niya ako, kadilang ko sanay. Isa to sa... Naran dyan ka dani na anad na tina. Oo. Mga, yan to ko sinuo, kinangita ko ni nana. Kaya di man ko sanay, katong nagtina ko isa na, tina ko mula ko, mga tol ko, namula ko. Allergy kas lain ko. Oo. Ito niya, adto ko sinuo. Kapyaw kong tricycle. 500. Bagaan ko. Gikan sa, Kita sa amo, kayo hinuo. nasa tong lugar ayon Jo? Kung ano ni, katapusang lungsod yung panisani sa rin sa isay. Diyan man to mas Jolong, so kininto sa kliti. Sa amo mo, siyad. Sa inyong syudad. Oo. Balik ka na. Balik ka na. Basag sakgan. Dili, magpakyaw na may tricycle. Pakyo tricycle. Oo, kasi ba, kuan pa ba yan? Kayo sana. Kinintos. Oo, kuan pa ba yan? Kung tubig-tubig. Ako, pakyaw na ako. Kamera. Ako sa'yo, uban ka kong naisuon. Hayang ito ninyo. Mga turban din ito, aray may mga kuha. Saan na ko lang? Nga tumurid to, nung palit ra mo pang Oo, color. pag-color nga. Balik kay okay, balik kay... Aliburi kay dito. Amigo, aliburi kay Puanta lagi. Nagpakjaw ra kinintos para Oo. magturang mo palit og pang color sa buhok. Oo, ako pag-i-plate eh. Lang. Pag-abot dito, manguan pa. Kabayo ata inti. Ang malit, ukay-ukay. Lang. Banding-banding pa mo managsuon. Oo. Okay ra na kay isa, ay ra mong food. Kaya yung dumalis man lang, nang pa ako eh. Nakadiri din eh. Lingaw na kailin. Ngawon yung mga suon. Ay, kayo tuminuog, manakayo. Di ba manakayo? Jeep, kay walang make vaccine. Manakay mo jeep, Oo. pangitan mo vaksin. Oo. At yung gipakjaw nga tricycle, inyo ra po sa ila. Oo. Ang apo, siyempre, apo na po natay. Anak ka kung igagaw. Pangitan din mo vaksin kay mga senior man mo. Hindi tayo. Bandi din yung duman mo. Huwag ito sige ingon to kung igagaw mo sa nga. Ano na balik sa Sibulin? Na, di magsilbi, di ko mauli. Eh, nako'y balay dito eh. Sa di na dito, iwan mo ng balay mo. Na ako alagin niya. Matiguan ko, di na ko makalakaw sa mga guyod na ko. Kung di lang. Ay man dito kituhan ako mga ako, kaya kong anak. Kung di lang. Lami man din ang nakaspiling sa imo ang Oo. anak kaysa imo ang igsuon. So, may nanin niya. Inig, magkamang-kamang lang ko. Ano ko'y kwarta? Hindi nga. So, may mo, kuwan ako. Mula timanon kanila. Manog, may nagduaon ka. Nagasakit na ka dito. Nagasakit na ko dari. Gusto man ninyo nga ani ko. Atiman ako ninyo. Manog. Ano ka mga color na. Kuwan ano? Dili tayo, kuwan, brownie. Hindi na mailhan ang mga puti. Manikot na niyang magkandawan na. Nahon na. Na. Ya. Gali ra. Na guys, Oh. sandali ara mo color. Gali ra. Mana may color or may lain mabuhat. Dani na, nabuha na po. May kikibutahan ni mo sa plato. Ito pa dito, isa ka plato, ang isa ani. Ha? Ang isa anak. Balo, asang isa na na. Ang dinha na. Oo, wag din ha. Ang ibalin. Hindi kayo, imo lang bisbitan. Ang dinha na dayo. Sa imo, di ba? Di, uli ka dayo. Agang gipuli di ha. Ito ang dun to. Agis kuha ni dun bisod sa sud. Ngita na po ko rin. Muna ang isod niya. Ngita na po ko rin nagang ipuli.
Isa mag-iso dito. Dapat na naman din ko dito. Nag-arrange mo rin nagahapon. Matanong mo pang-arrange. Diyan din pa nagapil-apil. Ay, ito pamili. Wala, ikaw na dana kayo lang. Mamili manugon sa iko. Ano siya? Magpabuot na sa isang pang ibutang ito. Ikuha lang yung mga dito, Jay. Muna ibutang yun ha. Oo, ang gigawas kay Louie dito naka-suksukra. Hindi makaginawa. Ay, panggawas ang mga abang tanom guys gahapon ng buhat. Diyan sa ko na nang ibabad ng 30 minutes si Jang Kwan guys. Buhok ko sa si Jang maligo. Babad ka muna. Lantaw-lantaw may daris mga sakjanan nga ning agi. May mong mabuhat. Sa Mindanao kayo. Dalang din sa Nizabin, Pasada, Mangyayari, kanang makalantan mo. Mudoon naman ang karsada kay way dining naman na padaka naman na diya. Mudoon na nagamay kanang duha ka lubid dihang nakabarag na makuha na. Makuha na yung bibigyan, right? Tong dapit sa kuan kalsada. Kanang kuan nila dana barber shop matangtang pud na. Nanghimo naman sila. Nanghimo na sila. Lami pud nga nirang distansya sa karsada kay dura po kas karsada rang kalingeg-ngeg yung mga agig mga sakjanan. Kagabi nga na yung mga motor mangipabulot rang sa baa. Nan. Sakto ra pud nga ni nga ladyo ra tas karsada gamay. Nagdaot na pag panahon guys, gahapon na may kadyo tong timpo. Wagi suka kuan sa balita ko noon. Luglog langit karon naghilak na pag langit. Irog di pang bunyagan, ang di pang kasal. Klaro. Ha? Di pares ang iro. Tapos di pang kasal. Oh, nabag yung iro makasal? Buang na. Ako di karong gidugdug taman mo. Marang bubukap ang abdi na ko giratrakan tag masinggan sa to. Kay gipang bali mo na. Di pang baliw na. Lahi naman ron kay pwede naman kaslan bisag hayop. Di ko anan pag-cord. Ang iro do kamok gisikit by laki tapos gibutangan pag-cord. Gibindal binitahan sa pare. May klaro hinon tanaw ka visit by ninyo. Niya nago ko ka visit by ninyo. Pati iro gibunyag abi kasal buang. Lahi naman ron kay bisag mga hayop pwede naman kaslan. Sila ingles na lang paminaw day sa mga tigulang pa. Baliwon. Baliwon na. Pare pa mismo. Ang pare isa niya nagkasal tapos wala nagsutana. Nagkarsunis lang, nag-t-shirt tapos nagsambuan na ano sana nga yung suot nila. Tapos naganana pa sa mga iro. Klaro. Pinatok di kasal mo rin. Upat kung dito ka pa rin sa lima bato. Ang giminjo pag mga iro. Wait, klaro. Kaya wait, klaro. Parehan ninyo. Kabuisip na rin. Lahi na ron kay pwede nakaslag mga hayop. Nagyan, buang na. Sukad, tigulang na lang ko kadungog karon pa ko kakuan dungog nga. Kasal ang mga iro. Na. Di ka katuo nga pwede kaslan nag-iro. Oo, ang bato. Karon pa ko nakakita nga. Kasal ang iro. Buang na. Nalagid niya na unsa na nila ang itong kalibutan pati iro di kasal na. Lahi na magkalibutan karon kay. Pwede na ang kuan babae. Ang babae, pulos babae, gikasal. Minsan naman taon ka rin. Wala ginainon, ang pulos babae, gikasal. Ang iro pag gikasal. Karon pa ko kadungog. Ukan, natiguwang na lang ko, natitreat na lang ko. Karon pa ko kadungog, ang iro gikasal. Lago, nabugtag kong kalibutan. Wala ginainon sa mga tiguwang, hapit na. Wala inon, hapit at tahok mis ginoon. Daghan namang mga katalagman. Daghan na ang kanang wa ni mo madunggi makita, so karon nakakita pa na. Diyan guys na uli na kay uwan. Nabutang uwan. Tayo. Ako mabasa kay nanilong ko dito sa punod kay Mito. Lira kadyo panahon ba? Hindi na nato nahunaon. Ano, December na matapos na pugtuig. Ang dali ra kadyo kuan guys.
panahon di ra nato kuanan ba. Di lang natin mamalayan. Tagalogin yun ah. Ainan mo kung magtawag Tagalog. Wala mag-vlog ng Tagalog. Para maintindihan daw nila yung mga kasama natin sa trabaho nga taga Ilocano. Hindi man sila makasabot ng Bisaya. Manamingan nga mag-vlog ko ng Tagalog. Lisod man po magtawag Tagalog tanga bisdak tang dako. Mura maghilasan ko magtawag Tagalog bisdak. Yung palit pa kag kamote. May pa. Yung palit pa kag kamote. Ako musuod. Kano be? Makalimot ka ko karon sa kwan pa mo. Ako musuod be. Bulanghoy. Kunya, ano ko niya? Ako guys kay naraman jud ko dani pujo-pujo sa bay di man ko tiglakaw. Malingaw ra mo ko dani magkuan lingod-lingkod.